Ingon ang Baguio City mao ang summer capital of the Philippines. Aduna sab kitay gitawag nga Little Baguio of Cebu o kini mao ang Libo Hills. Nahimutang sa bukirang barangay sa Lipanto, lungsod sa Alegria. Ang Libo Hills, usa sa mga matahom nga upland area sa maong lungsod. Ang bugnaw nga klima sa maong lugar, perfect sa pagpananom ug mga utanon. Gitanyag usab sa Libo Hills ang breathtaking view sa kabukiran, apil na sa Tanyon Strait ug ang silinganang isla sa Negros. Gitinguha sa lokal nga kagamhanan sa Alegria nga ma-develop ang maong lugar isip bag-o nila nga tourism destination. Usa ka mountain resort ang hayan nga itukod dinhi. Gibanabana nga 60 ka mga cottages ang itukod ug mag-develop usab og farm villa sa palibot. Siguradong makadani gayud sa mga turista nga bisitahon ang bag-ong summer destination sa probinsya sa Sugbo. Niadtong Disyembre 3, gipanguluhan ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang groundbreaking ceremony sa multi-purpose building nga itukod usab sa Libo Hills. Ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo mihatag og 4 milyones pesos sa lungsod sa Alegria alang sa pagpatukod sa maong edipisyo. Apan kay Timberland ang maong dapit, dili mahimong mga pribadong kumpanya ang mo-develop sa maong lugar. Tungod niini, ang Lipantohanong Hugpong sa Kalambuan o Lihok o Saka People's Organization sa maong barangay ang mudumala ug magpadagan sa mountain resort aron masiguro nga maprotektahan ang kalikupan. Salamat kay mi nga daghang gitabang unya nana pun may umaabot nga gihatag ni salamat mi ni gobernador gikan pun ni mayor nga madayon na gyud ang maong among gipangandoy sulod sa dugan ng panahon. Yandam na mo daan ang maong ordinansa kay doon na may ikot ako ka ng Ecotourism Council nga mo'y mo dumala unsay mga problema o mo apply sa maong mga gimbuhaton din sa Libo Hills. Gitinguha ni Alegria Mayor Verna Magalion nga sa tunga-tunga sa tuig 2021 nga mahuman na ang pagpatukod sa mga cottages sa maong mountain resort. So, mao na atong gidamgo diri sa ato ang Libo Hills, no? Diri sa barangay Lipanto nga atong i-develop. So, kining tanan, mahimo ning magmalampuson pinaagi sa support ninyo, ato aning tabangan, haron mahimo ning magmalampuson. Sa iyang bahin, si Gobernador Gwendolyn Garcia mipadayag sa iyang kabilib sa inisyatiba nga gibuhat sa lungsod aron ma-promote ang ilang tourism site ug ang pagpangita ug uban pang mga pamaagi sa pag-develop sa mga matahom nga lugar sa ilang dapit. Kay maura ni ang pamaagi nga makabangon o balik ang atong ekonomiya. Ang Alegria nagposisyon sa iyang kaugalingon isip a tourism destination. Napakita ka na kaganina na nagiklaro Tourism Information Center, Pasalubong and Souvenir Shop, Health and Wellness. With this dream of putting up a mountain resort, this is going to raise the bar of tourism right here in the province of Cebu. Mao ka na ang Cebuanon nga diwa. Nga kanunay maningkamot unsaon pa nato. Pagpaanindot unsaon pa nato, pag-abot dito sa mas taas pa na posisyon. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza.